Si Glenn. Kainan na ako sige tawag. Di ko din ito bagon. Scam naman sa good ni ba? Sao naman ako ni. Sabi tawagan ako. Hello. Glenn. Asa naman ka? Ari naman ako sa plaza. Oo, sa manggahan sa likod. Ayaw na din sa hulagoy kamok tao, masipog ko. Oo, dili na lang ta. Naapa ka diha, panawa na lang gud. Suod raman. Oo, lagi. Suod raman. Oo, ay kasipog. Paano raman ka? Masipog ginuang ko diha kay hamok tao. Hamok tao diha, Glenn. Sipog kaayo. Oo. Yun na ba ka sikat baya ta? Wow! Oo. Wala na, nagdala na ko. Oo, nagdala ko. What's up? Ay, arit. Nagdala na lagi ko. Sama niyo. Oo. Kabalo naman ka, safety first. Oo, lagi, Glenn. O, sige. Sugaton na lang, tika, ha? Sige. Eventually. O madam, naka sa manggahan. Buhat lang ka diya. Mga anak ako. Wala, dito raw pa sa school. Ay, madam. Uy, madam. Uy, dyan, Mark. Kumusta naman ka mo? Okay ra, madam. Nagunsa mo? Awa, nakataga lang sa iya. Pagkatay mo? Kulang may kwarta. Ay, tana mo sa inyo. Pinasubuhan. Ato na lang mo silom sa balay. Maura gyud itong mga kasabutan, isugod. Gali ka? Ha? Gali. Tana, pero naa naman mo, pero char lang. Pero okay naman. Ano kasi mo? Taguan. Oh, bitaw na ako'y ka kuan ron. Naara din sa manggan, muligot lang ko. Nagkuno mo diri lunita, uy. Dili, standby. Standby, nangutana lang ako sa inyo. Oy. Dungan man may pagkita. Nang mama na pad mo ha. Lay, may buka mo kaon. Sa inyo ba yay? Nahala, sige. What's up? Oh, sige. Paingon ako. Paingon ako, Glenn. Sige, dyan, Ah, sige, salamat. Sige. Amping. O, asa naman ka madam? Di na ako nag-watch manggahan. Na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pabako dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako. Madam? Ikaw si Glenn? Oo, ako si Glenn. Di ba puti yung nagtaas man to sa Uy, di ramagod may scams picture good. buloy? Lokmon, sabi ko, gwapo ka di. Ano man di ay, gwapa pag di ka. Yung imong order. Ano yung order? Nag-order po ka sa Shopee, no? 1,000 ka pini. Ikaw si Glenn? Oo, ako si Glenn. Ikaw, Jod? Oo, Wa mo gud mag-booking man gud mi ron. may booking. Yan ang imong order, oh. Di ba? Anong scam man? Di ano man ang imong order. Di matawag scam. Scam Hello, gani, B, wala. tawagan ko na ako, B. Oh, di ana, nag-ring Hala, na. uy. Linggo. Hala, scam. Scam Jod, di. Tapos ang saan man, bayaran ko na. 1,000 ka pini. Hala ka, 300 na yung kwartat na. Ay, maunang akong order? Oo. Oh, di araw ang imong baro nga i-order, oh. Kung sa di mo pulit, Glenn. Tapos di apa. What's up? Di apa. Ikaw si... Di apa. Kung sa mana, di man na matawag Ikaw si scam. Glenn. Yako? Oo, ako. Sure ka, ikaw Jod si Glenn? Oo, ako lagi si Glenn. So, kinsa mo itong akong kachat-chat? Ay. Ako. Hala, B. Di ako. Uy, sa order Jud ni. Sa order manina ako. Kung sino dito nga akong kat... Sa ato na lang oh. Bayron na lang tika. Basta di ni matawag na scam, ha? Next time kumanta na ng Shopee. Sige, dito na. Scam Jud ko ng Clint ba? Kita lang na ako ni Paparo. Lang ay. Malahi ang lalaki na lang ko blain. Balik na lang ko ilan yung mic ni dyan. Kung sino. Sige.